Mga sakyanan lakip na mga motorsiklo nga nagamit og temporary license plates gipang para sa mga sakop sa Land Transportation Office. Subay kini sa Oplan bigay plaka sa maong ahensya. Kung unsang katuyuan niini atong Siren pinaagi niining report. Sa daplin sa daan kung diin sila mipwesto, gipang para niining mga personnel sa LTO ang mga sakyanan nga nagamit og temporary plates. Gipadaplin ang mga motorista ug gipang istoryahan. Wala hinon sila gipanakop o giisyuhan apan gipangayuan lang og impormasyon o contact details. Kabahin kini sa Oplan bigay plaka activity sa ahensya. Katuyuan niini aron makahipos og data sa mga motorista ug matabangan sila og verify kung available na ba ang ilang mga plaka. Pagkasabado sa buntag, mismo si LTO Regional Director Glenn Galario ang nangunay sa aktibidad. Ang mga gipang para nakuyawan man pag-una apan nakasabot ra sa gihimo sa LTO. Sige pag-ingon nga mo follow up pa sila sa Manila lagi ko no. Wa pa ma-release Paano kasi pagpara sa LTO nimo? Oh, kulbaan oy. Dili man pero kana ba wa ka maanad bitaw. Na-process na pero wala pa daw ko ni-update. Sige ko follow up sa kuanan ni sa tagiya kaning kuan agency ani. Siya mo update na ko na sila kung naabot na ko ng plaka. So mo to for now, ilang gihatag is temporary lang. Ibig gitagaan ko nila authorization paper para ikaso kung naay LTO na may kapahatag ipakita nila. Wala pa man dyan hangtod karon dugay-dugay mo. Lima ni katuig pohon. Sayang sa kayo watay plaka hasol kay maglakaw ta ni karsada nga watay plaka ba. Mainta na mas nindot mo kan kompleto ta. Ang aktibidad gilusad sa tinguha nga ma-release ug mapakuha na ang mga unclaimed nga vehicle plates sa rehiyon. Matud ni Galario, sukad Hunyo 9 karong tuiga, ang LTO-7 naka-release na o kapin sa 63,000 ka mga plaka sa tibuok rehiyon. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.